Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Unsa magyud kay akong buhaton. Aron ako makitaan ang among anak ni Joseph. Oh, usa karon. Warag. Oh, dili. Anino sa mga kakahuyan? Dili. Oh, wala ko madaang akong pistola. Magpasalipod ko ini pader. Warag. Warag mga anino gyud ang ako nakita. Anino sa mga tao. Ayaw! Wah, dili mo bagol-bagol kumuliw ka. Unsay akong sa ninyo? Uban man, kung di ka gustong mamatay. Kalma lang. Okay. Mauban ko ninyo. Dali! Mandinis Dorina sa pantupad. Dorina! Dorina! Dorina? Dorina? Oh, man sa dinis sa kwarto. Kangit-ngit man sa sala. Wait ako. Hindi si Dorina. Dorina! Dorina, hain ka! Ano mo mag-di si Dorina lisod? Tingali, migawas siya. Dorina? Dorina, tumag ako! Dorina! Kalma lang. Di naman bitaw ko. Iuban naman ko ninyo. So, pagdali! Wa may tao dinis akong dapit. Dili kay mo mailhan nga mga daotan kung kalma lang mo sa inyong mga lihok. Asa ba? Kuniti na ninyo, bayara. Ayaw mo kumpiyansa na. Ayaw. Lari ka na! Asa magyugod niyo dadon? Usapin niyo yung plano. Usapin akong sa ninyo. Hilom! Dakong sayop kini inyong gibuhat. Hilom lagi! Kinahanglan ba yung suntukon ko kung doon ako ipangutana? Hilom lagi! Okay. Sakit to ha? Noy, Loloy! Noy! Noy! Noy, Loloy! Ay, Doc, ay may problema ba? Dakong problema. Si Dorina, wa dinis bay. Unsa? Pagdali, ato siyang pagkitaon. Boss Ayman! Boss! Saan ang imong lakaw? Nakuha na nila si Dorina, boss. Wa ba sila maglisod? Wa man, boss. Nakita na ko nga wa musukol si Dorina nila. Dali na nilang napasakay sa sakyanan. Asa man sila karon paingon? Sa budiga, sa South, boss. Sige, muadto ta. Pero di mahimo nga makita ta ni Dorina. Nahibaw na sila si Bimbo, boss, sa ilang buhaton. Maayo, sige. Musugat na ta nila sa budiga. Asa naman may ani pa ingon? Murag layo naman mi sa syudad. Pasagdan ko lang muna sila sa ilang buhaton. Sila ang makatubag sa akong mga pangutana. O sa kinalang pasagdan ko sila mo kidnap na ko. Hello, Nancy. Di na ako makatunga diha sa ospital karon.
Kay doon ako emergency diri sa bay. Oh, sige, sige. Tago ang ospital. Sulti sa David nga wa ko karon ha. Manawag ra ko niya. Sige, bye. Sa kay ni tabo. Nganong kalit mang nawa si Dorina. Ay, Dok! Dok! Ay, wa, di kisos gawas, ay. Ay, di tulog na nako ay tibuok bay. Apel lang kakahuyan. Ay, pero wa, dito si Ma'am Dorena. Ginoo ko. Ay magigada si Dorina. Dok. Oh. Dok. Daoy. Wa man gyud sa tanang kwarto din hisasod si Ma'am Dorina, Dok. Oh, mao ba? Hain man daw in taon kahato pa ingon. Ay, basin may gilakaw tingali nga dinalian. Bisan unsa pa ka dinalian iyang lakaw. Manangir gid unta siya nako. Ay, pero unya ba? Ay, unsa may nahona ni mo, Dok? May daotan yung nitabo ni Dorina. Unsa? Ay, maunay gituhuan ni mo, Dok. Wa nay lain. Dali mo. Mga totas loyo. Sa dapit din musaka katong puldo. Ay, Dok. Nagtuo ka nga doon na sa nakasod din hisloyo. Mga pangagpas lang ning ako Pero posible nga matinood. Di ba? Ah, oo, bitaw. Husto sab ka, Dok. Diyan na kita. Oops! Sali na. Hinay lang. Kanaw ka. Hinay lang. Di lagi ko musukol ninyo. Sultihan lang ko sa akong buhaton. Ug musunod ko ninyo. Soda na budi ka. Anhakon niyo patyo niya. O sa pagay kung sa, yanong inyo man kong gikidnap. Kung gano'n nakatultol man mo sa Mumbai. Oh. Kakisa man yung budiga. Inom na lang. Pabutan lang ang sunod gamit mo. Sa man nagkitusok di mo sa akong liog. Oops! Oops! Ulit. Ang damang iyang higdanan. Pagdali! Dorina! Dorina! Ay, Ma'am Dorena! Ay, hain ka man, ay! Dok, wa may tao din his kakahuyan sa loyo, Dok. Pastilan, madautan yung nahitabo ni Dorina. Doon na, Giyod. Ay, unsa? Posibleng natutulan na kita din sa mga dautang tao nga gikasugat ni Ma'am Dorina. Lo, kinanglang makitaan si Dorina. Di mahimo nga mawa siya. Ay, unya. Ay, unsa ba'y atong buhaton, ani, Dok? Gusto, manawag ko sa kung kailang pulis. O sige, ipadayon ninyo ang papangita kang Dorina. Oo. Basin na may nahitabo niya. Sa luyo, sa sapa, atuan ninyo, ha? Sige, Dok. Ay, sige, tara. Ay, atong lipay ayon ang pagpangita ni Ma'am Dorena. Boss, unsay buhaton nimo karong kang Dorena? Una sa tanan, kinahanglang mailahan una nato kung kinsa gyud kining parehas ug naong ni Salome. Pat yun ba nimo siya, boss? Depende sa moabot sa kunahuna puldo. Depende sa ko madiskubrihan karon ni anang gikidnap kay Dorina. Di ata sa budiga, boss. Okay. Tawag ka si Bimbo. Bimbo, unsa na nitabo diha? Yan na siya sa idanan nga among giandam niya, Pudo. Nakatawag siya sa tambal nga among gi-inject niya. Maayo. Boss, naaras Dorena sa suod sa budiga. Nakatuog na sa tambal. Makaduol ka na niya. Okay. Mahibaw na yun nato ang tinuod karon. Boss, pasayloan ang taong ko, boss, ha? Kung panaglitan, napalpak man ko sa mong gisugo na ako. Depende lagi ni sa ko madiskubrihan karon. Oh, Oh, Boss! Tara, sorry babae, boss. sige. Dinhilang mo sa gawas.
Bantay nga way makaduol din sa budiga. Sunod ako, Poldo. Oo, boss. Uy, nga nung Puldo, urabag ng uspad. Hello. Oh, may problema ko. Nga ako asawa. Kalit lang nawaas bay. Karon lang yun. Nagtuo ko. Nga gikidnap siya. Mao na akong gituan. Usa tabangi ko nga makit-ana ko siya. Sige. Bye. Naras do rin na, boss. Nakatuog yun siya. Karon, maklaro ko na gyud ang tinuod kung mipalpak ka ba sa kong gisugo kanimo, Puldo. Ha? Kung may samad gani siya sa likod, nagpasabot ka na nga siya si Salome. Boss, unsay nakita mo sa likod ni Dorina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!